Usa ka gituuhang illegal logging site sulod sa usa ka protected area sa Cabadbaran City sa Agusan del Norte ang gironda sa otoridad. Mga hardwood nga illegal nga gipangputol na recover atol sa operasyon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ka joint task force ang gimugna sa DENR Caraga ug Cabadbaran Police. Human nga aduna sila'y nadawat nga report sa giingong illegal logging activities sa bukid nga bahin sa barangay Puting Bato sa Cabadbaran City nga gikonsiderang protected area sa DENR. Gironda kini sa mga otoridad uban ang barangay ug mga nagpakabanang residente. May tambad kanila ang mga tabla sa gituohang hardwood nga illegal matud pa nga gipamutol. Sumala sa mga nagreklamo, usa ka DENR personnel matud pa ang nagpaluyo sa maong illegal logging operation. Sa among pag-operasyon dito Gaba, sir, ang ako rang nadunggan dito, ang moingon naman sila nga kahoy daw sa DNR. Sumala sa DENR Caraga nga mga hardwood nga lawaan ug tanggili ang ilang nakita nga giputol sa maong lugar nga gikonsiderang endangered. Una pa man ang maong operasyon, aduna kunoy naharang nga mga kahoy ang pipila ka mga residente sa barangay Puting Bato nga gisakay sa usa ka truck. Wala kunoy mapakita nga mga papel ang driver ug igo lang moingon nga iya sa Tubay LGU Agusan del Norte ang maong mga kahoy. That time talaga, sir, nung gabi na yun, wala talaga hanggang umaga, wala silang maipakita na papel. Hinamon pa nga siya ni PNP na kung talagang meron, kunin sa bahay. Hinoon giangkon sa Tubay LGU ang maong mga kahoy nga naharang sa Cabadbaran City. Sumala sa mayor sa Tubay nga iyang gipangayo ang maong mga kahoy aron gamiton sa ilang munisipyo. Aduna sabkulo sila'y pagtugot sa DENR. Ako gyud giangkon nga ato nga kahoy part to siya sa atong gipangayo sa Sidro. Niya na may mga papilis, dili man pud pwede o walay papilis adto. Wala na mihatag pa og pahayag ang DENR Caraga tungod aduna kunoy direktiba gikan sa ilang national office apan gisiguro nila nga magpadayon ng ilang investigasyon sa maong kaso nang hinaot karon. Ang mga nagreklamo nga mahatagan og patas nga investigasyon sa DENR ang maong kaso, ilabi na sa giingong personahe sa DENR nga nagpaluyo niini. Gisulayan sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang giingong empleyado sa DENR apan wala na kini magpakuha sa kamera ug hugot nga gihimakak ang aligasyon. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.